To trust God in the light is nothing, but trust Him in the dark, that is faith. Mga igsoon, kini ang giingon sa usa ka preacher. Unya, para nako aduna kini kamatuoran. Sayon ra bitaw isalig sa Ginoo, no? Kun hayag ang atong kalibutan ug maayo ang atong kahimtang. Pero kanang mag-abot na bitaw ang mga problema ug suliran ug murag wa tay makitang kahayag sa unahan. Unya, musalig lang gihapon ta sa Ginoo. Kana maoy saktong pagtuo. Ang Ebanghelyo karon, from the Gospel of St. Matthew, chapter 9, verses 27 to 31. Nagsaysay mahitungod sa duha kabuta nga anaa sa kangit-ngit. Literally and figuratively speaking. Literally, tungod kay wala man gyud sila'y makita tungod sa daot nila nga mga mata. O figuratively usab, kay ang ilang kaugmaon ngit-ngit man kaayo tungod sa ilang kahimtang, kutob ra gyud in town sila sa pagpalimos diha daplin sa dalan. Apan mga igsoon, ang kinabuhi ning duha kabuta kalit nga nausab sa dihang nalabyan sila ni Kristo ang kahayag sa kalibutan. Tingali, nadungga nila ang mga milagro nga gihimo ni Jesus. Wala sila makakita sa mga milagro, apan mituo sila sa ilang nadungog kalabot sa Ginoo. Ug tungod ni ini, misunod sila kang Jesus diha sa dalan ug nagpakiluoy pinaagi sa pagsinggit, "Anak ni David, kaloy iintawon kami." Kining ila, maingon nato nga blind faith. Pero dili ka ng blind faith nga nagpasabot nga walay kapasikaran nga pagtuo. Pagtuo ni sa buta, pero dili ni buta nga pagtuo. Theirs was a faith not based on something, but on someone. It is not founded on the outcome, but on the one who is to come. Ang ilang pagtuo, wala sa ilang makita, kundili naara kang Jesus, nga sa ilang nadunggan ug nahibaw-an, mao ang anak ni David, ang gipaabot nga manluluwas sa katawhan. At first, wala sila panumbalinga ni Jesus. Siguro aron pagsulay sa ilang pagtuo. Apan wala sila mohunong pagsunod kaniya. Hangtod nga didto sa sulod sa usa ka balay, gipangutana sila ni Jesus. "Nagtuo ba gyud mo nga ako makaayo kaninyo?" Ug sila mitubag sa way pagduha, "Yes, Lord." Mga igsuon, ma-feel gyud nato ang ilang excitement. Gipanumbaling na sila. Duna na'y may istorya kanila. Bahalag pangutana ni, basta nahinungan na gyud sila. Ang Ginoo pa gyud. For the first time siguro, nabati nila nga may exist sila ning kalibutan na. Nahinungan na gyud. Unya, gihikap ni Jesus ang ilang mga mata ug naayo sila. Ang ilang kalipay dili masukod. Nga bisan gipahimangnuan na sila nga dili manabi, gisangyaw nila ang dakong grasya nga ilang nadawat gikan ni Jesus. Mga igsuon, kini nga istorya sa duha ka buta, inspiring kaayo. Ma-imagine lang ako unsa ang inspiration ani nga mahatag ilabi na gyud sa mga igsuon nato nga kanabitawng naaradaplin sa dalan. Mga tao nga way tingog sa katilingban, mga tao nga wa mahinungi ba. I hope nga di sila mawad-an sa paglaom. Mulabay ang Ginoo ug mahinungan ra sila. Do you believe that I can do this? Kini usab ang buot ipangutana ni Jesus kanatong tanan karon,
Unsa man? Mutuo ba gyud mo nga ako makaayo ninyo? Mutuo ba gyud mo nga ako ang Ginoo? Nga ako ang manluluwas? Mutuo ba gyud mo nga maayo nako ang inyong mga sakit, ang inyong mga balatian? Mutuo ba gyud mo nga maayo nako ang mga nangagubang relasyon? Mutuo ba mo nga mahimo nako ang pagwala sa new coronavirus? Mga igsuon, taliwala sa mga daghang krisis sa atong kinabuhi karon. Inaot nga ato mahuptan ang samang pagtuong gipakita sa duha ka buta. Misunod sila kang Hesus bisan sila wala makakita sa mga milagro. Mituo sila kaniya bisan ug wala sila'y nakita nga ebidensya. This is faith. Genuine faith is believing even when the evidence is not seen. And in fact, even with the appearance of contrary evidence. Matud pa, faith is taking the first step even when you don't see the whole staircase. Wa pa nimo makita ang tanan, wa pa ka makasabot sa iyang plano, pero mituo ka tungod kay siya ang Ginoo. You believe simply because He is God. He is your loving Father and He will not fail you. Mga igsuon, taod-taod naman kong pari, ug daghan na kaayo kong nakita ng mga tao nga nag-ampo. Daghan na sab kaayo kong nauban ng mga tao nga nagsimba. Apan abi ninyo, ang makatandog yod nako kanunay, mao ang mga tao nga bisan sa ilang kahimtang, bisan sa ilang kalisdanan, puno sa kasakit o pag-antos, wala mohunong sa pagduol sa Diyos. They still have to see clear evidence of God's love, and yet they continue to believe in God's love. Sometimes even what they see are appearance of contrary evidence of God's love. And still, they believe and pray. They trust Him and stay. That is faith. Sila ang gipasabot ni Jesus sa iyang pag-ingon, "Blessed are they who did not see and yet believe." So, we don't forget the challenge. To trust God in the light is nothing, but trust Him in the dark. That is faith.